Update kabahin sa Biliran Bridge, mga kapuso, karon lang gyud nga mga alas 5 sa hapon temporaryong gisiradan ang maong taytayan alang sa himong inspeksyon sa DPWH. Gipaniguro sa kapulisan nga way gibaligya nga mga pabuto sa nagkalain-laing dapit ilabi na nga way gitudlong firecracker zone sa bisan asang dapit sa dakbayan sa Talisay. Gahapon usa ka adlaw sa di pa ang bispera sa Pasko, moabot sa 169 ka mga pabuto ang nasakmit sa mga sakop sa Talisay City Police. Kini atol sa ilang pagsubay sa kamerkaduhan ug sa ubang mga establishmento sa dakbayan ug bisan na sa mga panimay sa mga sudlunong dapit. Lakip sa gisakmit mao ang mga improvised nga mga pabuto sama sa lantaka nga nakit-ang gidaladala sa mga bata. Gipasabot sa kapulisan sa Talisay City nga iligal ang pagpamaligya og mga pabuto ug bisa na ang pyrotechnic device sa syudad kay wa kini tuguti sa LGU. Awhag sa kapulisan sa mga Talisaynon nga kun buot gyud magsaba-saba ning Kapaskuhan, mogamit na lang og mga alternatibo sa pagsaba-saba aron masiguro ang luwas nga pagsaulog sa Pasko ug ang pagsugat sa bag-ong tuig.